arraignment ni murder suspect Leonardo Felonia ibalhin na sa laing korte sa Quezon City human giaprubahan sa Davao City Regional Trial Court ang hangyo sa kampo ni Felonia nga ibalhin ang pagpahigayon sa iyang kaso. Matod sa legal counsel ni Felonia nga si Cesar o Kaisar Europa nga ang Supreme Court ni aprobar sa ilang mosyon apan partial lang kini. Tungod niini ang arraignment o presentasyon sa mga ebidensya gikan sa depensa adto na ipahigayon sa Quezon City Trial Court. Apan giklaro ni Europa nga sa maong resolusyon dili pasabot nga ang tanang court proceedings sa kaso adto na ipahigayon sa Quezon City Court sanglit parte sa prosekusyon ang gipahigayon sab sa Davao City. Sigon ni Europa nga wala pay klarong petsa kung kano sa mobalik si Felonia sa Manila tungod kay magdepende kini sa korte ug kinahanglan pa sab mohatag og desisyon si RTC Branch 16 Judge Emmanuel Carpio kalabot sa maong kaso human niini madawat na ang kopya sa resolusyon. Si Felonia kanhi hepe sa Regional Intelligence Unit sa Davao mo'y gitumbok nga nagpaliyo sa pagpatay kang Richard Lim King niadtong Hunyo 12 sa miaging tuig didto sa syudad sa Davao.